Oo. Mike, anong tabo to, Mike? Nga nabunok mo gito sa Mike? Ha? Pero ano gito nga nga ngin bunok mo gito sa? Ha? Ha? Ano to kuno nga gimunok mo gito sa? Pero imo giman to balayang ginutdan niya? Ha? Nakalisensya sa pagbuno pag-utod? Waay? Since ano lagi utod ang kurintis balay nyo? Pila ka bulan? Way ka kabayad? Pila balay dan mo? Pati do gamay man lang gani? Gamay man lang? Tinaglisensya ka sa ila nga kung pwede hindi lang ani pag-uton? Ha? Way sila nagkatutubi sa inyo balay nga sir, mang utod kami de? Way sila naglisensya? Pero duwa man lang ka bulan? Nabaydan? Nabaydan may resibo mo kaya. Ti paano naman ako baydan ko mo isang product ng balay. So, lingon, wala ka mo yasang bill nga balaydan? Ano man, wala ka mo sang bill nga balaydan? Nabaydan? Nabaydan na? Tinga ginutod nila? Saan ka mo nagbayad? Saan ka mo nagbayad? Pero, wala pa yan na utod. Wala pa na utod. Amo gani, pagbayad mo, nautod na, wala pa? Wala pa? Tinga nga, tiyara mo ng gali, nakabayad ng mga langgali ka mo? Yung utod na po, tapos, ipakabit na makina, yung utod na liwa. Diba yung ibayad mo? Titanin ginambalan mo, nakabayad, may resibo ka man bala? Iwan sa loob, magpunta eh. Sino nagbayad si Likwaw? Ha? Bilogid nga dusmel? Subot silingon kung sumaho naton, way na kamuya balaydan. Titanin ginpan mo ginambal mo sa mga taga manugutod nga Aryo, may resibo na kami ya? Oo. Kada bulan pila bill nyo? Kada bulan pila inyo nga bilaw? Pero pirmi mo na da makita ng taga-Iliko nga nagapangutod? Pirmi mo na da makita? Oo. Kagina, sang aga, anong ginimo mo? Nagpuisay pa ka mo, Mike? Why na? Sinupod mo sang ginparapitan mo sa? Sinupod mo? Ti ang taga-Iliko, siya lang isa? Duwa sila? Ti way mo nagpuisay pa ka mo? Why na? Ha? Ti pag kita mo siya, hinandos mo sa dayon? Ting isa ya? Kapag utod pa sila? Okay. Pila ka mo kabilog yung pag-utan to? Pila ka mo kabilog itong yung pag-utan? Mga pila ka mo kabilog? Isa-isa, ang postilog ko, tapos sa sunod may isa, sa balik ko isa, Mga pila tanan? dapat na lisensya na sa naman mo, para malaman ko kung nakabayad ko ay. Sa unang imo, dapat malisensya man sila anay. Ano man ato kung baydan mo ay bayan ko dito sa balay tao? Sige, pakita mo kung pinakalisiguro na. Kaya, Sige, kaya naman ito, baydan. subot sulingon, ang utod lang tanda, way tanda nagkuan. Ay, lisensya, so na. Way abi nagpamangkot kung nakabayad na ka mo, wala. Sus.
Tamo to ginbuno mo na sa. So intention mo gid sa nga bunon. Hindi mo nalala sa inyo ko siguro. Tiway mo na sa tanan ginto kapan. Nga binunok mo gid. So do ugot-ugot gid. Ha? Ugot-ugot gid. Sinupod mo sa inyo balayaw? Sinupod mo sa inyo balay? Kaya na ako. Hindi, sinupod siya sa inyo balay? Sino ga-start to? Ikaw ay sino? Kaya na. Sa balay Oo. Nanay mo. Tapos, utod mo. May asawa ka na, Mike? Awa ay? Tanong, may kwan? Siling may bata ka nga kwan? May bata ka nga kwan? Nga naga-espila? Kapal, kahit ako yun. Dua mo kalibayon. Gumujol. Gispila. Sino na yun? Online. Tinibig ko patayo yung teacher. Tulinok lang kami. Oo. Saan ka mo ginuptan ako? Kapon, tapos ina. Kahapon, ginuptan ka mo, ginakabit mo luwat. Tama? Tapos, naging balik naman, ginuto na naman nila. Tamo to init ulo mo. Ay. So, hindi ko nilitulog ako. Tapos, patawalo ko lang. Magnas. Pirmi ka mo ginuptan nila, da? Pirmi ka mo ginuptan? Ay, sus, ano. Pero nakaroon kay mapriso kas na eh. Hindi mo kantang. Ha? Sa lahat ng Di okay lang simo kung mapriso ka? Ano bra mo, Mike? Taga-dira ka sa Helicon Este? Tumandok ka dyan? Okay. Tika, ano ka ginagindakop ka kung nag-surrender ka? Gintakop ka, gin-surrender ka? Ano nga kutsilyo ginbuno mo, Mike? Ha? Kutsilyo? Ano kalaba? Ano nga klase kutsilyo na? Okay. Ate, sige. Okay ka lang na? Sige, Mike, thank you, good. No problem. Thank you.